Tanawa, huwag kita masayop. Nagbalik-balik yun sila. Malyaso nung tanon. Ato mo itong ipaubas laklak, good. Ahaka ni Noy Dimit. Wa may pagpanagana. Sus, sayang ay. Kaya wa pa na isamok-samok na to, takpan man gito na to ba? No. Kaya siguro man yun. Kaya wa sila kabaw, ngagiat nga na to sila. Balik pa ka to sila, Bon. Ganun di man. Nakasiguro ko nga mubalik pa to sila. Kung nakasiguro ko, ang tuyo ato nila, ang kanding ragyod. Mao ka ha? Tsak munday laing tinguhan nila. Panara magkitang kanding. Sutihan din na tong kapitana, Bon. Ay, ayaw lang una. Kaya musamot ka islag ang mga tulisan. Ngali unyag maukay ang mga tao. Ang atong tuyo, dakpon silang buhi. Maura gina. Sa sunod, Bon ba? Doon na to dalon si Nidimit ay, gada mong nagdimalas ng tohana ay. Ay, pasagdi lang ko na. Pasabto lang ko na ito pagmayo. Adili angay kuyugon si Laklat. Sila yung duha. Dili, oy. Kaya bawa ka, kanas ni Dimit, gusto na siya mahimong hingpit nga lalaki. Nya, mahimpit bago na nga, musamot man nagkabayot noon kay labi nagnindot og lawas to itong kontra na. Ay. Sige lang, ba't ato lang tugutan siya yung kinuha ko? Pasin ba mo malaki? Sumabi tao ikaw sa una. May pagkabayoti mo ka, pero nausap man. Dito. Sos, parinti biya mo. Nya, kana Bon, magkadiskwido man na sa itong plano. Lagi. Ang atong plano may atong usbon. Parang dili na ito masubli. Nya, magpatrolya gihapon ta magabi eh. Oh, kung sa man di ay. Mao na atong tinguhaon. Ay nakasiguro ko, mamulampos kita. Ako sa Bon, nakasiguro gyud ko nga mulampos kita. Kay, namatiktan mo na ako nga di na sila mahadlok, musungod sila gyud. Mao nga atong sabuton si Noy Dimsio. Atong pahimangnuan, nga di na lang sila maglihok sa ilang bahay magabi eh. Mura na bang nasabtan na ako ng sitwasyon na Bon. Naunsa man, Nga usa atong kawatan nga moari diri mao nang Santa Claus. kaya giyon sa man yung pagmatuod ana. Wa na ilain. Usa ra ilang tinguha ang kanding ra. Unya, katong Santa Claus, gusto mo angkon sa usa ka kanding, bisag usa na lang. Wa na ilain. Ang ilang tinguha ang kanding gyud. Mao to'y nagtinguha sa pagkawat. Ay, di pa nato nahingpit nga mahibawan gid eh. Mahibawan ra na nato mod. Madakpan na nato na sila. Di ka ha? Di ka sila? Awa, gamay lang gyud. Sikop mo gina sila ba? Sige lang. Ang may natong buhaton nato itong meeting yung usab tong mga tao ni Valentin ba? Kaya atong sabutan, ako yung maghimo sa plano ha. Aron di na kita masipiyat. Na, kinahanglan gud di masikpyat ta Bon kay para sikop gito sila gyud. Sikop yun. Kato, sigurado gito na nasuko si Buni ug si Simon. Kay tungusi mo kakiat, hilaptanong gikan dako. So ilabtanon boy. May ganito kay gitabangan ako sila. Labtanon na din ang ingana di ay. Angay pa silang masuko. Mayo tayo imong gibuhat. Nga imong giilog ang pusil ni Simon. Nga ikaw nagpabuto. Ang man sabi kay si Simon yaya man sa kistanan. Kabugat lang ang tiyan si dagan-dagan. Awa iyang ko si lununta ni dagan sa ngit-ngit. Di lagi to maayong imong gibuhat. Dili ka angay magpabuto kay babae ka. Mababay sa lalaki parehas ra bitaw na tay. Parihas. Unya magapatay ka. Mapriso ka. Makriminal ka. Sabaan ni mo tay sayo kay sa buntag. Sunod din ako mukuyog ninyo tay. Maghimo og ako Unsa? Unsa? Magpakamatay ka? Di ka mahadlok nga ikaw lang usa. Ako yung modakop na mga holdapper, mga killer diha. Gamit ko og tirador, kana kong gamiton batok nila.
Bayok ang anaka ka. Pagkaditak sa buti mo eh. Andoy! Tay. Raka. So, sige mo. Paano ng kanding, oy? Ano ka, may muta nga ng kanding? Nawa na. Wala na, mamatay na yung kanding. Ano, zero? Tanawa. Ano matapos na yung kwartang gibayadan na? Ako mong guna ito buhay unahan? Sige ka na pagbuhay na. Ginawa, ano sana ng yuta na ito na? Sa kay plano sa kis yuta na. Dito yung sibyo. Ay, nahawa na, madoy. Ay, paibot sa tayo ni Dre. Naingon gani ko nimo, dagay daghang sagbot tanawas ko. Tanawa ng mga kanding oh kay mga kuanan na kanang musok naman kayo na sila oh. Dali. Ano ka oy? Magdisto ko ginawa. Diyan sakit ang dugan. So, ang dugan akong kasakit nga nung umay mong gihilot. Kiring dugan. Tarong diha tay oy. Kasaman bi, wa mo kay ba asang sakit dihang sa imong dughan. Kabugo gini mo eh. Habang akong kasing-kasing. Nasa ko, oo. Hinay lang tay good am ka kay sakit sa kasing-kasing mo sagit pa ka. Tiwasan ko ni mo. Mamatay ko ng kilakiya. Mamatay ka sigud sagit. Basta man tay, sakit paghapon tay. Ang kanang paghilot may sakit. Dili ako dughan. Hindi mo Ikaw kayo pa ni mo. luto ako. Wala lagi pero hinaya sa do slowly but surely. Kuyaw. Di. Kagalang. Ah, kana ganahan. Doon nun pa, giti ko nun Sakit pa. ano tay. Uy, Kita na. Ano, matang mo pa, kita nung kayo ito. anong di mo jud ka mo kuyog ni nanay sa doktor? Uy, Mag-unsap na. Sige na tayo, pakonsulta sa doktor. Patay kwarta. nya kay giristaan magka sa doktor. Mana? Gitumar na ako. Ay, sipungutan na kay gilagot ko. Matud pa nila tay. Nagitambagan ka sa mga doktor nga di ka pasukon. Mas sige magagasuko, unsa ang pag-ayuan ng imong sakit? Di ko maayo, kay mga badlungon na mo. Kamu may nakaingon na akong sakit. Kami gyud. Sila raman, ako dili. Araya mo tanan. Maglawig sa ako sa mga kanding tay ha. Sa, pamati na rin. Ara sa, dol. Unsa man? Ignasilin ha, ignasilin. Akin niya ako sakit. Siya mo yung nakaingon. Unsa? Ignasilin. Akin niya akong sakit. Siya mo yung nakaingon. Anong siya may nakaingon? Kana yung paglikay-likay ni Sir Marlon. Mo na nakaingon sa akong sakit. Oh. Ikaw gud ay masakit. Si Sir Marlon ang datoy masakit ay. Kasi may likayan ni Helen. Tarungan ng sutihan mo ha? Ha? Ay pagpilosopo ha? Oh, lamparong ko ng naong na maron. Patay, uy. Ngano laging ikay masakit? Nga dili maikigili-kilikayan ni Helen si Sir Marlon man. Mao lagi, ingon ko. Si Helen mo nag-ingon, kaingon nila akong sakit. Ha? Tungod kay iyang gilikay si Marlon. Nakasabot ka. Nakasabot lagi ko. Pero nganong masakit man ka nga dili maikigilikayan ni Helen. Mao na diha. Nya, tay, wala man guna maglikay si Helen ni Sir Marlon. Siwa, wa ka makibaw nga nahiubo si Sir Marlon ni Helen kay di makuyog si Helen ni Marlon. Ha? Likay-likayan din si Sir Marlon. Ha? Ambot lang. O sa sultihin na yung mga igsuon na dili palikay-likayan ni Marlon. Ha? Kaya mamayo na akong sakit. Lain na sa nanatay, uy. So nga lain man. Ha? Anong ato maggintambagan si Helen anak nga di man yun na kinahanglan. Kinahanglan na. Kaya maayo akong sakit. Tambagin ang son, ay di siya palikay-likayan ni Sir Marlon. Ha? Maayo mo yung sakit. Tambagan. Pastila ni mo. Pagagahi naman pasabton ay. Di ba ka nga si Sir Marlon naibog sa maguwang ni mo? Kay ba bitaw ko? Dako kay nagusto si Sir Marlon ni Helen. Mga sawa, gid siya. Unya, Nya, dako kay na ito pabor. Ha, dato ko na anak ko ng Eusebio. Ha, maug na tigyan sa atong yuta gipuyan. unya. So,
Mabor kayo, ug mabana ng hilin. Madato punta. Unya, Sige lang, unya. Unya, sa'yo unya. Di, mapit mo kay dato. unya. Sige magagawa niya. Busok ka. Sige ka nag-unya na. Bugal ka, sige. Basta magkaisig magkakasuko. Giuyunan gali ka, di magsuko na sad ka. Mura ba tang hapakon? Anong sige mag-unya-unya niya? Huwag ka kasabot? Ha? May magkapagaliwat sa mong inahan. Gahig o. Di kasabot. Ngano mo? Ngano mo? Why? Nasiyan to, iposa na kanting. Ilawag na ito. Anayin mo mga anak, mga suberbyo. Ay, sigahot, oy! Saman, gigutom na ka, amkaw na ka. Anong day? Luto na? Dali, init na tong sabaw, may kang init na to. May itong higupon. Sige. O, bangon na niya, dali, sunod na. Ano na tuloy? Ha? Sige, bangon. Hotel, paubos. Kaya. Nanasad, nang pagkatinusok ko. Dali, mukhaong ka, dali, sunod na. Na-encuentro gina is mga supporterero kagabi, ba? Mga sulti-sulti sa mga tao. Nga, mga kawatan dahil ko to. Pero wala mo lang po slash buni. Kaya nakabantay man ang kawatan nga, mga traka unta. Mao na. Sumari na yung mga dautan tao ba gabi. Mao na sultihin ang mga tao na to dre na di sila mundang og pagpatrol. Asa na mga tanod na to? Mga armador bagi ko ba? Tagsiha na to ano eh. Mao nang ayaw yun sila pahinahinaya. Kinanglan uptick yun sila. Aron masanta na ang mga dautan. Mabitan na ilang gibuhat pa. Matod pa sa mga tao dun eh. Musukol, di ko na sila ng mga tawhana. Nabla sila. Ang kinanglan patabangan ng tanan. Sa ako mapagtabang pa nga ubang mga tao, tuwa mga nino din siyang kuyog. Ayaw na pahilamtin ng mga tao na naanan ni Dinsyo. Aka na mga tao na way gibuhat. Kananara sila ha. Way gihimo, way trabaho. Kanya, kamusta naman ito ang magsugod Dinsyo? Malay na eh, di pag yung makapangusog si Dinsyo na po eh. Paano man? Malay na, doon nalagay siya sakit. Sakit? Kung saan na yan sakit? Gamay ragod. Wala lang. Nanglalag pahuway ba? Unsa naman na siya, oy. Buram siya na siyang tiguang dautan. Pareha niya si Matoy, kaya magpag-storya ko. Ano lang tatawad pa eh, kay relax ako. Kapoy ko sung lakaw. Andoy! Dali mo gilaway ka mga kanding? Oo, kay wala na may sagbot dito sa ato agot. Dili, ako naman. Ay, sige lang, ako lang, oy. Ay, ako lang, kaya ako kitapod. Hindi ka agi. Ka nag-isip ha? Hindi ka agi. Sa kalungboy kan. Nya, kalayo ba ito eh? Ano ang mga maagi dito sa pugon o sa tugas? Ang kay landong man sa diri. Aw hinoon, landog bitaw. Huy. Lagot na ba kay sa tatay nimo? Ngano ko nang maglikay-likay kang Sir Marlon? Ay da, bot lang kita ng tatay eh. Pura may natin sa giamahan. Ikaw lagi ko na hinungdan nganong nasakit siya. Ako gyo. Oo. Nag-uol man ko na siya kay tungod nimo. Ano gusto mo? Tingnan nga na sa tatay. Ako din nakaingon. Masakit siya. Itar ka. Lagi kay giligi likay-likayan lagi nimo si Sir Marlon. Ano man sang imo siyang likay-likayan? Ikilikayan din na. Ang gusto magong tatay kay kung unsay gusto ni Sir Marlon imong pandayunan. Mao din na. Nga naon din na. Mao lagi na. Basta manggali ko na angin ko sa iyang kasapo. Ay.
Tay, sa man yung pagkabutang nga tay nga. Isulti man kang andoy nga ako nakaingon sa mong sakit. Ningon sa Andoy, anak. Oo. Isakitan kay ko si mong isulti tayo eh. Huwag ako magdahom nga makasulti ka na. Kumingon nga ikaw yun. Yung kumalagmig na usa ka. Nga naman kuno tayo be. Saon sa mong paagi o hinungdan. Nga nakaingon ka nga ako'y nakaingon. Nga nasakit ka. Sabi niya mo rin, nag-ulgay ko ng tintang. Ano lagi? Hadlo ko nga pakuhoon ta nila. Kay tungod ni Marlon nga imong gayaran. Sige, Iran. Huwag na ako ay siya tay. Bisag gano sa andam ko makigatubang anak niya. Basta ari na sa ato, di kayo magkiksugat-sugat siya na ako sa gawas. Sakto sa iya, good. Wag ito daganan ng mga tawanan eh. Kay sila'y hari ng kalibutan. Unya, tungod kay dato sila. Ilahon na lang tanang higayon. Ila na lang yatakan ang atong katungod. Basta ako, Yelin. Igor ako nalipod ng atong kahintang. Kaya asa naman yata pa doon? Kung palayas mo ta nila, anang mga tawanan. Pero kung mula pa sa may pamatasan, tay. Huwag isa ni mo. Huwag ni nanay. Huwag kitawag kita mong duha, isip akong ginikanan. Sige na, sige na. Basta may bawa na ka kung sa hinungdan. Kung mula may ganyan ako sakit.